Uy, may gabi nimo diha, Mari. Pila man imo limonsito, Mari? Oy nga, hindi pa kagmaya, Mari. Perti pa yung pagka kanawa ra gud nimo, murag gipugos gyud po. Unsa man sa tuha? Oy, pila man ni? Singko na na, Mare. Oy, tumahal gud ani, Mari. Ori ka malipong ani nagpresyo ka ning 25 kiti pagkamahala. Ano na nako nga kanang mao mong ginipresyo nako. Sa among silingan ta Jace, maputo sa ingon ani. Oy, daghan pa siguro to ani ay. Gidagpo pa. Dito na lang kapalit sa inyong silingan. Ayaw lang merkado. Magbuot ka nga ganahan mo kung ori merkado. Ah, dito na lang palit sa limonsito. Wala sa nimong tinubagan, Mari. Oy, murag mong imong giabot noon. Dili ta pwede magpangyo aning pangyo aning muang sito ta pirti ra man ning Isog maya. sa tinubag ay sinultihan, di isugan sa tikaw. Ay, pasilan mo, Mari. Ako na lang yung utangon, Mari, oy. 哎呦我的妈！ Tangon nga mo. Ito na lang pangutang sa inyong silingan, kay barato ra. Manggo to sila pautang, Mari. Pwede ba ako lang ning bayaran ugma, balik lang ko dinhi. Mas di na nimo hinulbayran. Wala sa palit ko ang bugas. Ay, sige, Mari, oy, ari sa ko, Mari. Ako lang ning utangon lagi, Mari. Uy, hoy, masugba o ka nang dili nimo bayran ha, wa pay kapalit og bugas.